Hi! Hello guys! Ang akong ganap for today is niata sa panimalay ni Ma'am Marcelina Tabundlong. So, ang akong unang introduce nga produkto karong hapuna is ang Mia Bix. So, it means Mia Bix. Makaon. Mauna ni. Unsa man ni siya nga kuan? Kanang banana loaf? Banana loaf. Special banana loaf bread. Very nice ang packing. Presentable kaayo ang packing. So kamo guys, kung ganahan mo og mga snack, labi na sa hapon, unya snack sa inyong mga anak para sa human og answering sa module, maadyo ni ipakaon before and after. So kung gusto mo guys og mo order, kung nahan jud mo kay tungod hilabihang lamia sa nga tanan, hitsura pa lang. Takam na kung sa Tagalog pa. O, di ba? Unya, pila man ni, ma'am? 150. Only 150. So, affordable price ra kaayo. So, akong i-post ni sa akong screen, sa akong video, kung unsaon ninyo pagpalit sa online. Ang the main ingredients ingani is chocolate chips, banana, unya, unsa man ni? Peanut? Almond. So, special cube no kay ang almonds, lisod ba yan na pangitaon? So, ni anatanan, maka-bright gajud ni. Kay almonds pa lamang, siguradong para maka-bright. So, akong ibutang ang pangani-ngani. Halata ka, uy! Mga unta-una. So, dili lang guys, nga kanira ang product ni Mia Bix. Ni agihapon tay chocolate chips. So, pagkat presentably kaayo ang iyang packing. So, ma'am, pwede ba ni for example, na ay mo reseller? Reseller? For now, wala pa. Dili pa si Start up pa man ko. Sige. So, ako na lang ning i-announce sa next video kung anytime ba siya nga magpa-reseller kay maka-prove jud ko nga labihang lamia. So, kini gani order. Packing pa lamang, panalo na. Diba guys? For only 150. 12 pieces. One dozen for only 150. Pero ang packing pa lamang, pang-imported na, pang-export. Grabe ka, nice ang packing. Unya, nice po din siya kung pang-giveaways ba or kuan. Kanang, kung naamoy tagaan, burag, mas ganahan ko ingani na ay mga giveaways kana bitong naa kay mga special friend nya moy atong hatagan dili pasalubong dili ta mauwaw. So, siguro mo adto ko ngadto paingon sa matalom magdako ingani kay burag gajud katakam-takam na ang itsura pa lamang. So mga unta di ana guys giandaman nami. Ma'am ali Dali. Sampai si Inday na palayo. Bahala na. Di na ko manghunaw. Basta. Yes. Okay. Thank you, Mama. Sa imo. Delicious and nutritious. Yeah, delicious and nutritious. So, mao na ni guys. Nutritious kay banana. Kaming ipo sa akong screen sa video kung unsaon ninyo pag kanang order through online. So, mao na ni guys. Mao ni ang first product nga akong introduce dinhi sa panimalay ni Ma'am Mars Tabundlong Mia. og ni Mia Bix. Di ara ang original nga tag-iya. Otro. Apil-apil sa vlog. Mao na ang kuan ang tinuod beaker. Kaon sa sampol. Sa ma'am. Mani ang mama ni Mamiya. Fresh from the kitchen, Mia Bix. Mia Bix.
Banana kami loaf kaayo, bread. Banana loaf bread o busa-busa. Yes. Cookies. Cookies. Dagway pa lamang. Amis na. Presentable na kayo. Laban ng gwapaha. Unsa pa kani sa Makaon-kaon. sud. Makaon-kaon na. Pagkagwapaha. Bakuloy, may ikot pa tayo nganin mo pa rin. Pero ma'am, yung presentable ka dyan ihatag. Uy. Para itong mga social ng mga friend. Oh? Mauni. Pag-unboxing na kasunod sa imong kuan. Oh. Kung kinsay gusto nga mo order, ako gihapon akong i-drop ang iyang contact number diri basta ang kanang iyang Facebook Facebook page. Oh, nay adiri sige lang. Ako nang bahala diha pag-drop sa akong screen. Kung saan ninyo pa-order through online. Or pwede po muari mo sa sa waling-waling unsa mis Hindi ganito? ka lagi mo sa packaging na. Interior, waling-waling. Oh, interior Ah. waling-waling sa Zona 2 by Security. Nindot kayo no? Packaging pa Pwede lang na ni, kaan. pwede na ni siya ibuka bitaw sa Nice mga na. restaurant bitaw for Pasalubong. pasalubong. Oo, lagi. Gusto ko yung pasalubong. Pwede pasalubong. Pwede sa Kaya mo, Nya, mulong pila last ka, na sila kuan? kawig. mga pila ni ko weeks kuan. mag-long last. Oo. Mga 5 days. 5 days. Kung ibutang sa refrigerator o sa Ang mayo na mo order. Pwede na siya Order na lang kay lisod mo Ziploc day. naman siya. I-share siya. Ziploc sealed naman. pero siguro kadang 5 Hindi na days. siya maabtan ng 5 days. Oh, kadang hindi na ni ma'am 5 days na hulog na ni. Wala sa kauras. Ingon na mong itong akong tig-order siya nga. Di na ko na maabtan ng pila ka adlaw. Kay ubusod ko no dayon.